Hi, ladies and boys! Welcome back again dari sa atuang YouTube channel ug karon atong basahon ang last part or part 4 sa confession nga Ave Maria. Pero before ana, sa mga wala pa naka-subscribe, palihog og subscribe ug palihog na lang pud og tuplok sa notification bell aron updated mo kanunay. Ug syempre sa tanang mga kanunay nga nagsuporta og naminaw sa atuang mga confession stories sa videos diri sa YouTube, daghang salamat kaayo ninyong tanan. Ug syempre kung naa moy mga stories nga gusto nga i-share or di ba kaha naa moy gusto nga ipangutana sa akoa, pwede ko nyo message sa akong Messenger o sa akong email. Tanawa lang dara palihog sa may description box below. Ug kung gusto mo nga minaw sa part 1 to part 3 ani nga confession, tanawa lang pud ang link dira sa may description box below. Ug karon, ladies and boys, ania na ang confession nga Ave Maria Part 4. Way back on the day nga na birthday ko silang sir, we talked about sa katong student nga nag-message nako. He said nga if I'm bothered ato nga student, then he will try to help and investigate with all possible person of interest. Na-appreciate nako iyahang concern pero dili na nako siya samukon. Kay I know how busy he is sa work and nakaplano na sad ko unsay akong buhaton. I surely know nga I can handle this and masulbad ra ni. Alas 4 na sa hapon ko ni uli kauban si sir kay padulong po siya sa lungsod. Same ra gihapon. Gisundan ra ko niya hangtod makauli ko sa balay. To be honest, nag-start na og paramdam si sir pero wala pa lang jud siya totally nga miistorya nako. I don't know og ngano pod, pero leave it to him na lang. I know nga he is capable of working on it. The next day, na-report ko sa school ug nagdungan mig abot ni Ma'am May. Niadto din siya sa classroom kay nagtopic mi about atong unknown student lagi nako nga nag-message. Aside ato, nagsulti pud siya nga naa siya'y kaila na tambalan ug magpabisaya daw ko gumikan sa mga sakit-sakit nga akong nabati sa niaging mga adlaw. Human naman daw ko sa doktor pero gabalik-balik man gihapon akong gipamina. So why not try a quack doctors just in case lang pod? Wala man say mawala. Mi-agree pud ko sa iyahang giingon, maong nang lakaw mi ug nag half day mi that time. Nangadto mi sa tambalana na iyahang giingon. Paghika pa lang sa manambalay sa akong kamot, nakaingon dayon siya, "Sus Mariusep, giduyugan man ka og dautan. Kuyaw baya ni kay manguha jud." Namugnaw jud ko sa iyahang gisulti, at the same time kusog kaayo akong pangulba. Mingon ko, "Unsa man kahay hinungdan ani, manang, nga nagsugod ra man ni pagkabalhin nako og eskwelahan?" Mitubag ang manambalay nga nakasabod ka sa ilang pwesto ug gipalagot nimo ang tagtungod. Sa tinud-anay lang, wala jud ko makagets og unsay akong nasabtan. Mitubag ko, "Unsa man kahi akong sala nila? Nga tao raman intawon ko, eh. Dili man nako sila makita." Mitubag ang manambalay nga pagsablig og holy water sa imong classroom, dalahaning kandila na pula og dagkuti kung naa ka sulod sa imong room. Bantayan ni kay og mapalong ganin eh. Buot pasabot nga naa ang dautan sa imuhang tungod. Ug nangutana ko, "Unsaon man ka nako paglikay ani, nang?" Mitubag ang manambalay nga kani nga dautan dili ni makalahutay kung maminyo na ka. Sumpa ang bayad ani. Kuyawa pud og solusyon oy, maong nangutana ko, "Nganong kaminyoon man ang tubag na?" Mitubag ang manambalay, "Sagrado ang kaminyoon. Butang nga walay bili sa mga dili ingon nato." Nagtando-tando na lang ko kay ambot ba. Wa ko na-convince sa iyahang istorya bisan pagdugay na siyang manambalay. Pero og tumano nako iyahang giingon, basin og dili solusyon ang akong makuha kun dili konsumisyon. Nahuman tuod mi pero wala kayo ko natandog sa istorya sa manambalay. However, giingnan ako si May nga moadto kog laing manambalay kung sa doktor pa magpa second opinion ko. I-try nang pud nako. Wala man say mawala. Namauli nami ni May pero kay sayo pa man, nibalik na lang usa mi sa eskwelahan. Gilingkod ko sa table while naghinoktok. Ug sa dihang naka-receive kog tawag from Sir Galang. Pagtubag nako, wala ko'y napating tingog or istorya niya. It's something nga kana ganing naminaw kag radyo pero nagkarat-karat ang tingog. And at the end, nakabati jud kog sound nga murag hangin nga naa gani sa lasang. Gipalong nako kay gilainan jud ko naminaw. Ug nikalit kog panimbawot akong balhibo, maong nigawas ko sa classroom. Ug nakadawat kog text ni sir. Nganong di man ka motingog? Asa diay ka karon? Mitubag ko, nga ikaw man gani ang dili mo tingog. Nga ang sound sa imong phone kay karat ra kaayo. Ug mitubag si sir, nga basin sa signal na nimo. Dungan taguli niya ha. Di up ako sa kampo. Basin jud ka ha sa signal to nako. Maong wala na lang ko gunahuna og lain. Nakakita ako nga padulong si Sir Philip na nagisulti. Adto ta sa classroom nimo kay naa ko'y istorya. Nanulod na mi dayon og niingon si Sir Philip. Aha ka oy. Nakatulog man ko sa room. Unya mura man ko giurong. Naa pa juy murag ni honghong sa akong dalunggan. Nakaremember noon ko sa time nga nakatulog pud ko dari kadtong nag-overnight mi nga nakamatar ako kay naay murag ni honghong sad nako. Nangutana ko, "Nakahinumdum ka unsay gihonghong, sir?" Mitubag si Sir Philip nga oo. Nakadumdum jud ko og dili jud ko kalimot nga niingon og "Shopee." Perte jud noon na akong katawa. Mitubag ko, "Kaway klaro jud nimo, sir. Pero unsa man juy tinuod, naa juy ni honghong nimo?" And mitubag si Sir Philip nga mura bitaw og naay ni honghong jud. Pero nilapos sa man pod sa pikas dunggan. Malingaw na lang ko usahay maski kahadlukan ng istoryahan kay dili jud mapakya si Sir Philip og pakatawa. Sige na ko gatawa ato pero nahibong kong Sir Philip nga nikalit ra man og hilom, unya niingon nga excuse ako, mama. Dayon ni gawas. Pagkita pa nako naa diay si Sir Galang. Then mingon siya nga kusuga si mong katawa eh. Naabot man jud sa gate. Ug mitubag ko nga manguli na ta. Ug mitubag si Sir Galang, human naman kamog istorya ni sir. Basin pakatawon pa kaniya. Ug miingon na lang ko nga manguli na ta. Aron adto tag plaza, mangaon tag kwek-kwek. I-date na lang niya nako basin di ay maulian na raiyahang mood. So mao to nga nibiyahe nami ug nagtambay mi kadyot sa plaza. Ug tuod man naulian jud di ay. Nagselos siguro to ganina. Almost 10 p.m. na to og nagmuni-muni ra ko sa kwarto. Sa dihang naka-remember ko sa manambalay na gihisgot sa lola ni Sir Galang nga nakatabang niya. Kaso sa una pa man tong panahon oy, patay na siguro ron. Pero what if lagi og naay gipasahan sa gahom-gahom kay ingon sila nga pasapasa man daw na, so possible pod siguro. So nag-decide ko nga mohapit sa lola ni Sir pagkaugma. Kay mamasin lang ko og naa siya'y mahatag nga lain nga manambalay. Morning comes, nihapit jud ko didto. Good thing kay wala si Sir so makaistorya ra may tarong siyang lola. I asked her about sa tambalan niya sa una. If naa bay nakapuli, kay for sure patay na tong manambalay niya sa una. Ingon siya nga ang anak daw atong manambalay ang mipuli sa pagpanambal. Gitagaan ko niya sa address pero kuyaw daw ni nga tambalan. Kay dili mo entertain og wala kay kauban nga natambalan na niya sa una. Maayo gani kinisugot si Lola na ubanan ko niya. Tuod man ng lakaw mi og wala nako mananghid pa ni sir kay kadali raman sad mi. Medyo layo-layo jud noon siya. And while padulong mi adto, niingon si Lola nga dili magsaba nga nakaadto nako og laing tambalan. Pag-abot na mo didto, niingon dayon ang manambalay nga unsa may sulti sa unang tambalan nga giadtuan ninyo. Na-amaze din ko kay na-sense jud dayon niya nga nakaadto na kog laing tambalan. Then mayon si Lola nga pwede mo dayon oy, naa lang unta ni patambalan akong kauban. Tubag ang manambalay nga nakahinumdom pa ko nimo. Di ba ikaw man tong ni anhi kay nagpatambal sa imong aposad pero lalaki man to? Mitubag si Lola, "Aw, oo, ako to. Nakadumdum pa day ka. Ulitawo naman ron akong apo." Igo rako gilantaw sa manambalay, dayon niingon nga giuyunan man kag dautan. Same jud sila gisulti sa unang manambalay. Nangutana si Lola, unsa man nga dautan? Mitubag ang manambalay nga kuyaw ni kay manguha ni kadugayan. Nang hawoy akong abaga kay sakto jud sa giingon sa unang manambalay. Mitubag si Lola nga simba ko intawon. Unsa may hinungdan nga nung giuyunan man ni siya og dautan? Mitubag ang manambalay nga mao gyapong eskwelahan ano. Naa jud na diha pero lahi ning niduyog siya haron. Babae man ni nga ito. Nakasabod ni siya pero dili butang. Dili ko kasulti og unsa pero nasayod ko nga hait ug dulot ang balos ani. Nangilngig jud ko sa giingon sa manambalay kay sure jud ko nga kinabuhi ang ilis ani. Naa jud tingali ko'y nasabod or nahilabtan pero kung dili butang, unsa man ka ni? So maingon ko, "Noy, kung dili ni butang nga akong nasabtan, basin og ang dili ingon ato na jud ni mismo." Mitubag ang manambalay, "Posible na. Sila imong natugaw or posible pod nga ikaw ang giduwaan nila." Then nangutana si Lola, nga unsa man kay angay buhaton ani? Mitubag ang manambalay, na ako'y gitambalan sa una nga in-ani nga kaso pod. Nurse to siya o giuyunan sadto pero naulian raman sukad pagkaminyo niya. Still the same sa first pero unsaon man jud pag-prove nga og magminyo wala na'y magsamok-samok nga dautan? Para sa kuha, dili jud ko convince. Kay kapilan ako nga na-assign og bukid an kana raman jud na school ang lainon. After ato nang uli na dayon mi og gihatod na ako si Lola sila. Mobiyahe na unta ko when niingon siya nga sulod sa diri. Dili na unta ko kay basin maabtan mi ni sir kay sure ko nga dugay pa mi nga mahuman og istorya. Pero ni-insist siya kay naa daw siya isulti. Mingon si Lola, "Nakadumdum na day ko. Giingnan ko sa tambalan atong sa una nga kanang apo og maminyo na siya. Mobiya na tong giingon nga kaluha-kaluha niya. Pero wala ko mituo ato sa una nga gikaluhaan to siya. Kay sukad pagpuyo niya siyang inahan, wala naman siya gisamok atong bataan na nakaduwa niya. Ug hantod ron normal raman iyahang kinabuhi." Mitubag ko, "So ang ako lang, posible pod no nga mawala ni kung mulikay na ko anang eskwelahan na." Mitubag si Lola nga posible na siya. Wala na mo nitiwa sa mga istorya kay ni pauli na ko kay nitawag akong igsuon nga naay emergency sa balay. Hapit na mi 8 p.m. naabot na ko sa balay kay gi-admit akong iyaan kay naglisod og ginhawa. Gikapoy ko sa akong tibok adlaw og wala jud noon ko naka-report sa eskwelahan. Naka-receive pud kog text ni Ma'am May nga naay letter from district office nga niabot. Kauban sad sa mga other documents og gibilin ra niya sa classroom. Ang naka-assure ko nga ang request letter na to, hoping lang ko ato nga approved kay fifth time request ni nako. Pero sige lang og ka-decline. The problem is tuwa sa classroom ang documents pati ang laptop nako. Badly needed kay nako aron unta makita nako ang letter ug makahimo dayon kog response kay super dugay kaayo mo balik og reply ang office. Suddenly, nakunahon ako basig pwede nako palihugan si sir kay mobiyahe man jud to padulong sa lungsod. Magpabaga na lang ko ani sa akong nawong. Musamot jud ni kadako akong utang kabubuton niya. Gi-text nako si Sir Galang nga, "Maayong gabi, sir. Naa pa ka sa inyo ha? Or naa ka sa kampo?" Mitubag si sir nga, "Naa ko sa balay, ma'am. Ngano man?" Mitubag ko nga, "Sir, pwede ko magpatabang? Naa ko'y ipahapit sa classroom, akong laptop ug usa ka green nga envelope nga naa sa table. Naa ko'y duplicate nga yawi, sir, sa room, naa ra nako gihipusan sa may tanom nga naay bato. Unya sir, pwede ko paapil sa usa ka brown envelope nga naa ra sa table gihapon. Dalha na lang pod og apil. Mga profile to sa mga students nako. Naa ko'y tan-awon kay naa man to'y mga cellphone number didto. I one by one ko ni silag pangutana kung kinsay nag-message nako ato." Mitubag si sir nga, "Sige ma'am, copy." Na-shock jud ko sa reply kay wala man lay atubili, sugot man dayon. Nisamot jud nuon kog kabalaka og paninglan nako ani. Almost 10 p.m. naabot si sir sa balay dala ang mga butang. Igo ra jud ko nakapasalamat niya tungod kay nagdali pud siya kay naa sila'y biyahe paadto sa pikas lungsod. So mao to nga gisugdan sa dayon nako akong trabaho. Taod-taod nakadawat og text message from a no number. "Good evening, ma'am. Si Sir Barry ni. Ma'am, hangyo tawon ni nako nimo. Ayaw na intawon tog usba nga paadtuon nimo among amigo og gabiing dako sa eskwelahan kay kami gyoy bulahan nga nakauban og gitugkan jud mig lubat-lubat. Pastilan, kangit-ngit kaayo, unya kami rang tulo nagtugaw-tugaw didto. Gakurog-kurog yun mi kay naay iro nga sigig uwang atubangan sa imong classroom. Bisag love pa ka sa akong amigo, ma'am. Di na jud mi muuban sunod. Sige ma'am, mao ra to. Ayaw saba, ma'am, ha, nga ni text ko nimo kay lagubo jud ko ani. Gikawat ra baya ni nako imong number siyang cellphone. Gusto ra mi magpagawa sa among gibati. No hard feelings, ma'am. Pasensya sa disturbo." Pagkabasa nako ato, mura kog naluoy nga makatawa. Anad ba unta ni sila og robing-robing kada gabi eh, pero siguro maskin kinsa pod, walay ganahan nga morobing didtong dapita tungod sa kahadlok. Nagpadayon ra ko sa akong gibuhat og nahuman jud kog mga 12 a.m. kapin. But it's all worth it kay letter of approval ako nadawat. For transfer nako ika-August pohon og sa lungsod nako magtudlo. Sa time nga daghan nga di maayong nahitabo nako diri nga school, gibalik na kog follow up akong request and thankfully na-approve na siya. Although bisag dili kay nindot akong experiences sa ning school, pero bation gihapon kog kamingaw. Halabaw na sa mga happy events nga among nabuhat sa school. Gi-review sad nako ang mga profiles sa akong mga students and 7 lang kabuok sila ha ang naay cellphone number nga gibutang. Gi-set aside sa nako kay sa eskwelahan ako magtawag ani nila. I need to rest kay tungang gabi na. Dayon padulong na unta ko katulog ato sa dihang nag-text si Sir Galang. "Mata pa ka, ma'am?" Mitubag ko nga, "Ngano man? Matulog na unta ba ako?" Then mitubag si sir, "Mo na ako be. Makikapir ako. Sa akong huna, maikog naman ko modawat og bisita sa mong balay kay nangatulog na biya sila." Mitubag ko nga, "Sir, kamingaw naman aron. Ayaw nagbiyahe-biyahe. Rest lang sa diha." Mitubag si sir nga, "Kadali ra man gud ko. Naa sad ko'y isulti nimo." Although na curious ko og unsa, pero dili ba diay ni pwede nga igkaadlaw na lang? Apiki naman gud ang oras. Tinangutan ako nga, "Importante kaya na, sir." Dayon mitubag siya nga, "Naa na ko gawas niyong balay." Pagkita pa nako sa bintana, naa jud ay siya. Wala na ko'y marason lain kay naa naman. Maong nigawas na lang ko. Gipasulod na ko siya og gitimplahan og kape until nihisgot siya. "Nag-unsa man mo sa tambalan ganiha?" Wala na lang ko milimod pa. Giingnan nako siya nga gipatambalan nako akong kaugalingon sa mga dautan nga nahitabo. Wala na siya nitingog ato. Kadali ra pod siya nga nilakaw, dayon siguro pod nakamatikod siya nga sige na kog panghuyab ato tungod kay katulgo na jud ko. Then pagka July 7, 2021, Sayo sa buntag, nakadawat kog text message from Sir Barry nga nadisgrasya si Sir kaninang 2:00 sa kadlawon ug naa sa ospital. Nakulbaan ko, at the same time nabalaka kay basig unsay nahitabo ato. Gikan para bato siya dinhi sa balay. Niadto sad ko dayon og pag-abot nako, naa iyang duha ka amigo. Nahuwasan ra ko sa akong gibati kay okay ra man diay siya. Kumingon si Sir Barry nga, "Brad, magawas na mi ha. Kaya na na nimo." Dayon nangatawa sila. Nangutana ko niya unsay nahitabo. Wala di siya nakabantay nga naay iro ang milabang. Kusog-kusog sad kaayo iyahang padagan, maong natumba siya. Nasamad iyahang may agtang og bukton. Ako siyang giingnan nga okay ra man day ka oy. Nakuyawan ko, abi nakog na injured ka pag-ayo. Mobalik na lang ko niya ha, kay moadto pa kog eskwelahan ron. Since okay ra man jud akong pagkita siya ha, maong naka-decide ko na mo report na lang sa school kay naa pa ko'y asikasuhon. Mitubag si sir, "Nagrabiya sad nimo. Gusto jud ay ka nga grabe ang mahitabo nako aron lang ubanan ko nimo dinhi." Mura na lang pod noon kog nakonsensya bisan wala man unta ko naghandom og dili maayo. Mitubag ko nga dili pod ingon ana. Pero okay ra man jud ka. Mitubag si sir nga okay naman ko. Ubani lang sa ako dinhi. Please. Wala na lang sad ko ni balibad kay naikog ko sa iyang hangyo. Sikaso na lang nako siya. Wala ka duha iyang lola kay senior na og gibawalan sa pagsulod. While giasikaso ko niya, ni kalit siya ingon, "Kung ikaw siguro ang mainahan puhon sa akong mga anak, panggaon jud nimo pag-ayo, no?" Ah, sure. While giasikaso ko niya, ni kalit siya ingon, "Kung ikaw siguro ang mainahan puhon sa akong mga anak, panggaon jud nimo pag-ayo, no?" Nasya ko siyang gingon. Nag-imagine man siguro ni siya. Itubag ra nako nga kinsa may inahan nga dili panggaon ilang anak ko. Kalipay gyud na nila. Nakabantay ko nga nahilom siya kadyot. Nakarealize noon ko nga siyang lola man dahil ni siya nagdako. Nya basin pod og dili nindot iyang experience kadtong nipuyo siya sa iyang mama. Naluoy ko kay basin nangita gini siya care sa iyang parents pod. Although pinangga kay siya sa iyang lola, pero usahay pangitaon man gihapon nato ang care sa atong inahan. Maong gibawi na lang nako sa lang istorya. Pero kung ako gani imong maasawa na. Sana all. Maong gibawi na lang nako sa lang istorya ug miingon ko. Pero kung ako gani imuhang maasawa na, dili jud ka magmahay kay panggaon jud ti ka og taman. Hangtod sa ikaw nalay mapulaan. Sana, sana all. Giagi na lang nako yaga-yaga aron mo katawa. Tuod man ni katawa jud siya. To be honest, makaingon ko sa una nga seryoso lang jud ni og dating si sir. Pero dili man pud lisod pakatawon based sa akong na-observe sa sige na mag-uban. Ug ingon si sir, "Pero what if og kita ang magkadayon? Or should I say naa ba ko'y chance nimo?" Wala sa dayon ko makatubag. Kay naglaro pa ko nahuna, feel na ko padung na ni sa laing bahin. Pero para sa kuha, okay raman si sir. Kung nangutan nagbalik si sir, nga naa ba ko'y chance mo? Kay og wala, maningil na ko nimo. Singlo na ko imong kasing-kasing, pero og dili gani gihapon ka, kinahanglan hatagan ko nimo og chance. Sa unsa man, pili na. Singil o chance. Nayabag na. Wala man gihapon ko'y dauganan ani kay pareho ra maning istoryaha. Kung adto ta sa singilo niya akong kasing-kasing, kauban ra man gihapon ni sa gitagaan ako siyag chance. Kung hatagan ako siyag chance, maapil man gihapon og hatag akong kasing-kasing. Kuyawa pod sa galawa ni Sir Roy. Di man sad ta kasagang. Tagaan to tag choices pero pareho ra gihapon ang buot ipasabot. Mitubag ko, mo na epekto sa imong pagkadisgrasya, sir. Nabungog imong utok. Ni katawa ra siya. Nikatawa ra siya og miingon, "Maong maglisod kog diskarte nimo, no? Kay prangka manggod ka kayo. Unya og magparamdam ko kay yamiran lang ko nimo permi. Maong nangita jud og laing paagi og unsaon ti ka pagkuha in a way nga dili ko maka-offend or maka-discourage. Kay taas kayo akong respeto sa imoha. Pero usahay gahi man sa kagod. Dili gani nimo ma-notice nga magpaubos ra ko kanunay aron di ka mulikay nako. Pero bisan kapila pa nimo i-ignore akong pagbati kay ganahan jud ko magsigig paduol nimo. Ganahan pud ko kanunay magkita nimo, bahalag dili ko nimo pansinon. Ambot ba og ngano? Bahalag kapila ko nimo suguon or unsa pa na imong isugo, buhaton jud nako na kay giapil na tika sa akong priority." Wala jud ko nagtingog-tingog kay wala ko mag-expect sa iyahang gi-confess ug wala sad ko masayod nga inana di ay akong approach sa iyaha. Labaw sa tanan, wala ko kasabot sa akong gibati. Unsaon ta man nga mas nilabaw man ang pagparamdam sa dili ingon nato kaysa niya. Og misumpay si sir, pero maghuwat ra ko nimo og kanus-a ka ready. Just take your time. Basta ayaw lang pud ko pugni sa akong pagbati para sa imoha. Ayaw lang pud ko likay sa karon nga nakahibaw na ka nga nagkagusto ko nimo. Mitubag ko, "Nakauyon man jud ko sa imong pagkamaayong tao. Pero sakto ka. I will take my time. Sa karon, atimanon sa ninako ang mga butang nga akong gisagubang sa eskwelahan." Mitubag si sir nga okay ra. "Dili ko makigkompetensya sa imong trabaho, but please remind yourself nga mag-rest pod panagsa. Kay sige na biya kag kasakit-sakit. Mahibulong na lang ko ig-adto na ko sa eskwelahan kay wala ka kay ni absent tungod kay nagsakit." Wala na natiwa sa mong istorya ni sir kay nitawag og kalit si May. Niabot na daw sa school ang teacher nga mupuli nako. Lalaki daw og nag-checking lang sa maong room. Maong giingnan ako si May nga pahuwaton ko kay moara dayon ko aron ma-orient na lang pud nako siya daan. Nananghid sad ko ni sir nga mobalik ra ko igkaunya kay urgent ni. Giremind na lang po nako siya sa pag-inom og mga tambal based sa oras na gihatag sa nurse. Ni okay dahil siya, maong nibiya nako. Pag-abot na ako sa school, naka-familiar na ko sa lalaki. Na-surprise ko kay ang mupuli day nako kay si Dan. What a coincidence. He was my classmate way back college and my ex. Agoy. Pero bisan nag-separate ways na may, wala man sad mi kahiubos o sagusa. Casual man gihapon among tagdanay. Ni-visit lang siya para maka-familiar siya sa lugar and of course, para makahatod na siya sa iyahang gamit. Niuli sa dayon siya after ato. Ni-text po si Sir Gala nga dili na ko padton sa ospital kay i-discharge na siya pagka 4 p.m. since dili man sad siya injured kayo. Na-ospital lang siya kay ang medical team ang naka-rescue niya and since frontliner siya, maong gihatagan og treatment sa ospital. Duty na sa daw dayon siya pagka 8 p.m. Believe na jud ko ni sir. Duty man dayon bisan gikan pagani nga na-disgrasya. July 8, 2021, the next day, sayo kay ko ni adto sa school kay daghan kog asikasuhon. And para sa hapsay ang turnover nako sa mupuli dinhi. Gisugdan na kog tawag akong pito ka mga students pero wala pa'y niangkon. Ang last student nga gitawagan nako, didto nako nagduda kay dugay siya nakatingog and the way siya mag-explain kay masense jud nimo nga siya. It was Jude. Kung naka-remember pa mo sa akong previous confession nga nakahisgot og ngalan niya. Two times ni nako siya nga na student kay niundang man ni siya tunga-tunga sa klase. Good thing pod kay nibalik siya enroll last year ug completed na niya ron ang grade 8. Sa tanan po na akong estudyante, si Jude ang matured matured na og pagunahuna, maskin bata pa siya edad. Finally, nahibaw-an na jud nako og nag-decide ko nga adtuon sila sa ilaha kay ako siyang istoryahon. Pero before ko niadto, nakahinumdum day ko sa kandila nga gihatag sa tambalanan, pero wala jud nako dagkuti kay mahadlok ko nga in case og mapalong niya ako ra usa. Dayon lunchtime na to. Og niabot si sir. Gadalag pang lunch. Wala na jud. Gikarir na jud ni sir. Nakaunahuna na noon ko nga siya na lang akong paubanon nga moadto sa balay nilang Jude. Miingon ko, "Kumusta man imong gibati?" Ang gamina ko ani ang pamati niya gikan sa pagkadisgrasya, pero lahi man noon ang gitubag. Mitubag si sir, "Ikaw raman gihapon ang gipitik ani." Mitubag ko, nga dili pod na mao. Imong pamati ba? Okay na ba ka? Mitubag siya, "Aw, okay raman ko. Motivated ba ako permi." Ug niingon ko, nga inighuman na kaon ba? Pauban ko nimo be sa balay sa akong student kay nahibaw-an na nako nga si Jude ay itong nag-message nako. Ako ra siyang istoryahon. Mitubag si sir, "Okay, sige. Kailaman ko ana. Unahan ra man na ilahang balay sa moa." After na mog lunch ng lakaw nami. Amo rang gibilin ang motor sa balay nilang sir kay sulod ang balay nilang Jude. Nagbaktas rami padulong didto. Pag-abot namo, didto nakigistorya ko sa parents ni Jude nga naara ko'y gamayng tuyo niya. Didto rami ni tambay sa payag duol silang balay. Honestly, naglain jud akong paminaw sa mga gipangsulti ni Jude nako. Wala daw siya laing intensyon sa pag-picture-picture. Nabag-uhan lang siya tungod kay maopay pagka-cellphone niya, maong bisag classes hours, sige siya pa-micture sa iyang mga classmates og nibisan kinsa. One time ana, naka-capture daw siya itom na anino nga nagbarog dapit sa bintana sulod sa classroom sa sayo sa buntag katong time na face to face pa. Pero akong gipangutana niya nganong karon pa man ko niya gisendan ato nga picture kung dugay na to niya na-capture. And I was horribly shocked sa iyahang giingon. Ingon si Jude, "Maong wala ko nagsaba nimo, ma'am, nga naka-picture ko ing ato kay nahadlok ko basin embargohon nimo akong cellphone. Ug maong karon pa to nako gisend sa imuha kay nahadlok manggud ko. Nakadamgo manggud ko nimo, ma'am, nga gidayungan namo imong lawas paingon sa minteryo, unya sa unahan kay puro nakaitom ang naghuwat." Nakapanguros jud intawon ko og naka "In Jesus' name." Actually, kani si Jude, naka-notice pud ko ani niya nga basin makasense ni siya og something sa classroom. Kay while mag-discuss ko, makabantay ko niya nga ma-distract ra siya kalit, pero pangutanon nako, moingon ra siya wala. Ug ako siyang giingnan nga pagtarong ana imong istorya ha. Kusog kaayo ang kulba sa akong dughan. Umingon si Jude, "Nakadamgo lagi ko ato, ma'am. Nisulti sad ko nilang mama ato ug gipakita sad nako sila sa pictures, maong niingon sila nga tug-anan daw tika para magbantay ka kay ngilad daw ang timailhan ato. Maong ni-chat ko nimo pero mahadlok man ko basin kasabaan ko nimo." Namugnaw ko og nanimbawot akong balhibo. Murag daghan na jud ang mga sign na nga gipakita sa akoa, pero ako ra jud nga gisalig sa kahitasan. I'm holding my faith that nothing can harm against me, for He will guide and protect me. Gipa-delete nako tanang dili maayong captures niya kay ngilad pod kung i-save tong mga inato nga kuha. At least nakuan-kuan akong gihunahuna. Ipasabot sa nako si Jude nga wala ko malain or masuko siya ha, kay wala man siya sala. An kahibalo ko nga concern na sad siya sa kuha. Nagbaktas na mi pauli pero lutang jud kayo kong nanguna. Naka-imagine noon ko nga makabuang gyud ay ning ingon ani. Wala na sabtan to mga teachers nga nabuang sa una, nga inani pod ang experience or basin mas worst pa. Mag-overthink naman gud ka pirmi og kadugayan, ma-depressed na ka. Maguba na sa imong focus og destructive na kaayo ka kay magsagol naman ang naa sa imong huna. Siguro kung low ang self-esteem sa tao, magka-nervous breakdown siya. Tungod sa akong kalutang, anha na ko kabantay nga ako naman lang di usa ang nagpadayon og baktas. Wala naman si sir sa akong tapat. Maong nilingi ko sa akong loyo og tuod man layo-layo na jud among distansya ni sir. Nihunong day siya while ako nagpadayon na raglakaw. Nangutana ko, "Nganong nihunong man ka?" Mitubag si sir, Nga nihunong raman ko kay nagtaod ko sa liston sa sapatos. Pero wala kakabantay kay nagpadayon raman kag lakaw. Naaman siguro kay yuna-una. Mitubag ko nga nawala jud ko sa akong nahuna kadyo. Naka-imagine man gud ko nga posibleng makabuang jud ay ning ingon ani. Kay makahuna-huna man ka pirmi og dili maayo. Mikalit og alagbay si sir nako og mingon, "Ayaw ka balaka kay og mabuang gani ka, ako may mag-atiman nimo. Ako'y bantay nimo. Ako'y magpakaon nimo. Ako'y magligo nimo." Nakatawa na lang jud noon ko. Nangandoy sad siguro ni siya nga mabuang ko. Ug ako siyang giingnan, unya, ganahan diay ka nga ang mahog nga identity na sad nimo kay inon ka. Nga di ba ikaw man tong naay asawa nga nabuang, no? Then may katawa ko. Then mitubag si sir, nga sagdi lang, nga naman di ay og nabuang. Wa man pud na sila kahibawo nga nabuang sa di ay ko nimo. Nangatawa na lang may. Maayo na lang maibanan ang kaguol sa akong nahuna. Bahala na lang jud ng mga dili ingon nato diha basta kay makiglipay-lipay kong sir. It was 2 p.m. na nga nibalik mi sa school. Pagsulod na ako sa classroom, nakurat jud ko kay naa man diay si Dan nga naghatod sa iyang mga gamit. Ka-excited pud niya oy. Wala pa gani ko kapanghipos sa akong mga gamit. Wala pa sad ko'y proper room nga kabutangan sa mga gamit na ako sa classroom. Kung ako siyang gingnan, "Kasayo ba nimo nang hatod sa imong mga gamit, Dan?" Mitubag siya, nga ginahinay rin nako aron wala ko'y makalimtan. May nalang sad na atay time sa usag-usa magka-istorya-istorya tagkadyot. Mitubag ko, nga daghan para ba kog buhaton. Manghipos na lang sad ko ginahinay aron ma-arrange na nimo imuhang gamit. Ug mitubag si Dan, "Tabangan na lang tika, dungan na lang pud tag uli karon." Mitubag ko, "Ayaw na, kaya rin na ako." Then mitubag si Dan na, "I insist, mura man sad kag wala nagkakita sa una." To be honest, nalain jud ko the way sa pagsulti niya. Nganong i-insert man niya ang past na mo? Usa pa, wala na ko'y gibati para niya bisan tuod ug wala na ko nakauyab otro after pagbulag namo. Pero dili buot pasabot nga wala pa ko ka-move on niya. Dili man sad ingon nga sensitive ko ato na topic, dili lang maayo nga iyaha pa tong ibalik ang sa una. Mitubag ko, nga lain-lain man tag life ron. Dili na lang to nato isgutan ang nahumana. Napanta ko isumpay when naay ni sulti sa gawas. "Abigail," si Sir Galang man diay. Makuyawan jud ko basta kumpletohon niyag tawag ako ngalan. With authoritative voice nga mura sa dag na ay sala. Abi man ako nilakaw na ni siya, nisunod pa man din nako. Gitunol day niya akong susi sa motor, kung naunsa na jud ko, nagpataka-taka na lang jud kog bilin sa ako ang yawi. Mitubag ko, "Salamat, sir." Abi na kog mulakaw na siya pero nisud man noon sa room. Nagibira nako pabalik sa gawas. Ug ako siyang gingnan nga naa para ba kay duty. "Lakaw, balik na." Nikunot din niyang kilay ug miingon na kay mag-istorya-istorya pa man mo sa mong ex. Aha ka. Nakachismis jud ay ni siya ganina. Mitubag ko nga dili man sad good. Muli naman sad na ron. Mitubag si sir nga 2:00 para ba. Dugay pa na muli. Magulat ko nimo kay kitay magdungan og uli. Unyang 5 p.m. pa man sad akong duty. Dayon ni sulod siya balik sa classroom. Hi. Kay Rita ba? Nikatol akong kaspa. Unsa man ni sila oy. Naghatag jud ni sila gahasol na ako. Dili na lang jud manguli og malinaw. Ug sa akong kalagot, gidagkutan bitaw na nakong kandila na gihatag sa manambalay. Nahibulong sila sa akong gibuhat ug ako silang giingnan. "Mapalong gani ni, panggawas og panguli mo." Unsaon na lang jud og mapalong ni. Ako jud tali ang unang mugawas tungod sa kahadlok. Pero niabot og alas 4, wala jud na palong. Og naka-decide na si Dan nga muuna na lang siya kay sureness nagpagahi pud ning usa diri. Nilakaw na si Dan og kami na lang duha ang nabilin. Nagwagi jud ning usa kay nagngisi man. Ngiting tagumpay jud. While sige kog panghipos, nikalit lag ingon si sir nga napalong ang kandila. Nya nikalit lang og bugnaw ang hangin sa sulod. Kung ako siyang giingnan nga manguli na ta. While gabaktas mi padulong sa gate, giingnan ako siya. Kadtong kandila gihatag to sa manambalay. Og mapalong ganito, nagpamatuod nga naara sa tungod ang dautan. Wala siya niimik. Taod-taod ningon siya. Suduulan kag dautan kung gaoban ko nimo. Wala man noon ko gano na og ato. Kay ever since pag-abot na ako dinhi, naka-feel na kog karipidaan. Ang ako lang is kung mag-uban mi, murag mugara ang dautan. Pero diri ra man jud mi sa school maka-feel og something creepy. Kung maglakaw mi sa laing dapit, wala man ko'y ma-feel. Maong gusto jud nako nga makabalhin na kay aron ma-observe nako og naa pa ba gihapoy magparamdam. Nakabantay ko nga wala na jud siya tingog-tingog. Basin og unsa nay naa sa iyang hunahuna, maong ako siyang gipangutana. "Okay ra ka, sir?" Tubag siya nga nakahuna lang ko ba. Nga basin noon og imo na kong likayan tungod kay masulod na sa imong hunahuna nga og mag-uban ta kanunay na ay magparamdam nimo. Naghuna-huna jud siya og lain. Pero ako siyang giingnan, "Wala man gud ko naghuna-huna na, sir eh. Natungnan na ra jud tang duha. Usa pa, dinhi ra man jud ta sa school kasagaran nga maka-feel og lain." Mitabag si sir, "Basta ha, ayaw lang jud og likay nako if ever maka-feel na sad kag kahadlo." Mitubag ko, "Nganong likayan man tika, nga ikaw man gani kanunay ang tig-rescue nako?" Nasyak jud ko sa iyang gibuhat kay gigakos man noon ko niyag kalit. Dahil niingon siya, "Basta Abigail, salig lang jud nako ha." Sa wala pa siya niingon ana, ni salig na ko niya sa una pa. Honestly, I really feel safe basta siya akong kauban. Og kapila na sad nako na prove nga dili jud ko niya pasagdan. Every time ang inahanglan kog tabang, naa jud siya pirmi nga ako maduulan. Willing to help without hesitation. Naguba jud among moment kay naay nikalit og pito namo ug miingon, "Hoy, mga PDA, si Sir Barry di ay." Ug miingon ang iyahang kauban nga wala gihapon ko kaila. Ipahuwang pud tawo na among amigo panag sa ma'am. Kay gimingaw na biya mi ana niya. Dala katawa nila. Pero nauwaw na lang pud noon ko kay nakit-an mi nila sa inato nga sitwasyon. Padulong sad sila sa lungsod, maong nagdungan na lang ming upat og panguli. Dili na unta nako pasunuron si sir sa balay para dili na mahago og biyahe. Pero misunod jud di ay. Labaw pa man nako nga naa ko'y bodyguard. July 9, 2021. 9 a.m. na ko na-report. Wala jud ko nag-expect nga nag-organize di sila og despedida para nako. Gi-early lang nila mintras dili pa daw busy ang schedule kay basin next week mangabot na ang mga bagong trabahoon. Andala relax na lang pod from having a paperworks. Dito mi nagtapok sa TLE room namo. While galuto pa ang bana ni Ma'am Fe, nagpicture-picture usan. Mixed emotions akong gibati ato. Nalipay ko nga nag-uol kay mingawon ko nila. Makamingaw akong experiences diri. At the same time, daghan kog memories nga naghatag og kalipay ug kasakit sa akong dughan. Og kumubiya na gani ko aning eskwelahan na ihandom ra jud nako nga mahatagan og kalinaw ang nahabilin diri og kanunay sila nga panalipdan sa tanang mga dautan. Gitext na ko si Sir Galang para diari unta sila mag-lunch, kaso naa sila'y biyahe paingon sa pikas lungsod kay naa sila i-assist. So mao to nga nagpadayon rami sa pag-celebrate. Nagkinataw-anay og naghinilakay mi sa Roma, labaw nagmakahisgot mi sa kaubang teachers namo nga nangamatay na. Maayo na lang jud kay naabot Sir Philip diring dapita kay maoy tig pakatawa namo. Pagka 3 p.m. nanguli nami kay aron makarest og sayo kay early pa man di ay sila nangabot pagkabuntag aron lang makaprepare. Na-appreciate jud nakog sobra ilahang gibuhat. Dayon nauli na ko sa balay. Og nakadawat kog message ni Dan sa Messenger. Ni chat siya. "Gail, kinsa tong army nga kauban nimo gahapon? Uyab na mo?" Nakasense jud ko nga naa ni siya laing intensyon. Maong wala na nako reply. Og dili isad kinahanglan nga pasabton nako siya sa status namo ni sir kay wala naman may labot sa usag-usa. Pagka 8 p.m. man sa panihapon namo, nagtapok rami sa sala tanan kay nag-movie marathon ni. Naa pod ako mga igagaw kay usahay anhi man ni sila magtapok kay mag-chismis-chismis og mag-istoryag bisan unsa. Serious na kaayo kog tan-aw sa dihang naay gisulti si tatay. "Avi, naay nangita nimo." Pagkita pa nako, si Sir Galang diay. Pero naka-civilian na ra siya. Gikantsawan sa dayon ko sa mga kauban nako sa sala. Ingon si tatay, "Sulod sa diri dong." Mitubag si sir, nga "Maayong gabi, sir. Mananghid unta ko nga mamisita ko sa imuhang anak." Sa sige niyag ani-anhi, karon pa jud ni kahunat nga mamisita formally. Ingon si tatay, "Avi, atiman na ni imuhang bisita." Sa akong huna, kamo diay, dili mo moatiman. Ma-son-in-law na biya na ninyo puhon. Bitaw, nisinyas ra ko nga adto rami sa balkon magistorya. Padulong na ko niya, pero nahibulong ko nga nisunod man pud ning tulo ka igagaw nako. Tapos lang gipangutana, "Hoy, asa man mo?" Mingon sila, "Ate, gwapo sad lagi ng duha ka kauban ni sir. Mao diay ni ilahang gisigig li sa bintana giniha." Ako silang giingnan na, "Hoy, panulod mo dito, ay mog igat-igat." Tuod man nisulod sila balik, nilarga na sad silang Sir Barry. Doon ako siyang giingnan, namali kay backup. Mitubag si sir, nikuyog rato sila kay in case daw nga dili ko nimo gawson, pabuthan daw nila inyohang balay. Nakatawa na lang jud ko kay mga sipat man jud kaayo. Og mingon siya, nga bitaw, "Kumusta naman tong akong giingon sa imo? Unsa man imong gipili?" Nagloading jud ko og unsay pasabot nga pilion. Og nangutana ko niya, "Asa man ato ba?" Mitubag si sir, "Kalimtanon jud nimo eh. Kahadlok og ako na say imong makalimtan." Usa pa nako nag-get sa iyang buot ipasabot nga ang singil o chance da ito. Unsa po ning choices niya nga pareho raman sad gihapon og resulta. Pero no need nako mo pili kay dugay raman siyang gipili sa akong heart. Bitaw. Mitubag si sir nga ma-transfer na bi ako, Avi. Next week adto na ko sa laing lungsod. Dili na ta kanunay magkita. Pero maningkamot ko nga magkita ta bahalag apiki kayo. Maong before ko mulakaw, gusto nako mahibaw-an og naa ba ko'y balik-balikon diri aside sa akong family. Ug naa ba sad ko'y paabuton. At least man lang naay kuptan akong dughan iglakaw nako. Mitubag ko, "Mobalibad pa ba ko nimo? Kadlok lang basig madayunan jud noon nga pabutahan ni imong balay." Nikatawa ra siya, pero I know that in my mind and heart nga worthy ning lakiha. Dili lang sa iyang pagserbisyo pero kun dili sa iyang pagkamatinud-anon. Umingon si Sir Galang, "Pagtarong, Abigail, seryoso bi ako nimo?" Mitubag ko, "Kahibalo man ko og nakita man sad nako. Dili na ko mopili atong singil o chance nimo. Kay wa man to'y dauganan. Pilion tika kay gusto tika. Pilion tika kay safe and secured akong paminaw diha nimo. Pilion tika kay gipili na ka sa akong dughan." Ug mitubag si sir nga teacher jud ay ka kay naay pakapin nga istorya. Pwede ra man untag oo or yes imuhang itupag. Tanawa ra. Tagaan ni kag choices pero walay kalahian sa iyang gihatag. Same rag pasabot. Mga ako siyang giingnan, ngin ana man jud na. I-discuss pa man na usa mohatag og tubag. Unya gusto sad nako i-clarify akong pag-explain aron magets nimo. Dili kay mo tando lang ko dayon. Usa pa, ayaw jud ko gamit-gamiti anang imuhang pang-military attitude ha. Kanang urada-urada ug pwersa-pwersa kay di jud na magsilbi sa kuha. Ayaw ibatas militar akong kasing-kasing kay wala man ni misupak sa imong gibati. Mioyon gani noon eh. Mitubag si sir. Aw, lagi, sakto nang imuha. Dili ko mo disagree. Awayon man sa dayon tanimo. Nakasabot man ko sa imong giingon. At least karon kahibaw ko nga naa sad kay gibati para sa kuha. Nakatawa na lang noon ko. Wa ko siyang giingnan. Basta mao na to. Pag-amping didto ha. Balika unya ako ngari kay maghuwat ko nimo kanunay. Mitubag si sir nga mobalik jud ko. Unya inigbalik na ko anhi, mamalayin ako. Wow, kapaspas ba oy. Ibatas militar man jud ko ani niya oy. Bag-o pa gani may nagistorya. Misumpay si sir. Asa man tong rosary na gihatag nako sa imo? Dili jud ni mawala sa mong topic usahay kay sige jud siyag pangita ni ba. Gihatag naman unta ni niya pero nganong pangitaon pa man. Umitubag ko, naa ra man didto sa bag. Kanunay jud to nako nga gidaladala. Then mingon si sir, kuha sa to ko, na ako'y ipakita nimo. Gikuha sa day nako og gihatag nako niya. Gi-open niya ang box o gikuha niya ang rosary, dayon gigamit niya ang push pin sa cellphone niya para ma-open tong box sa sulod. Na-amaze jud ko kay naay sulod nga singsing. Sa kadugay na nakong daladala ato, karon pa ko kahibalo nga naa to'y laing sulod. Although makabantay ko usahay nga naay murag laing sulod. Kay inig-uyog na ko sa box naa may tagingting pero gatuo ra jud kog sounds ra to sa rosary beads. Mao diay nga gipaampingan jud to niya nako. Nakahinumdom na lang noon ko nga hapit tumawala. Kay usahay magilis-ilis man ko og bag, unya makalimot na ko og asa nako mabutang. Dayon, gisuot niya ang singsing sa akong ring finger. Though dili jud fit pero dili sad kaayo luag. Wala na. Batas militar na sad si ma'am. Wala man lang ko niya pangutaan na og "Will you marry me?" Believe na jud ko sa galawan ni sir. Pang military jud. Way pugsanay pero wala say balibaray. Kung dili lang jud ni nako siya love pa. Humingon si sir, nga mao ni ang rason nga nung sige kog ingon nimo, nga hipusa jud ning rosary. Mitubag ko, nga ako ana ni? Basin baya gikan ni sa laing kamuta, nya naa ni sumpa nga panulundon. Pero yaga-yaga ra to nako. Mitubag si sir, nga dili sa doy. Pinalit man na nako, nya gipa-customize lang. Makaistorya sad ko sa imong nanay ug tatay be. Kuyawan biya ko sa imong nanay kay hait kayog tinanawan. Mitubag ko, alangan, kay ngano daw sige ra kagatod-hatod nako, pero wala ko nimo panguyabi. Pero ayaw kahadlok, buotan man na sila. Tuod man, nakig-istorya jud siya nilang nanay ug tatay. Ug nakigsabot nga igbalik niya, mamalayin na siya. Wala man say pagtutol akong ginikanan kay nasayod man sad sila sa binuhatan ni sir ug nakita sad nila nga tinarong iyahang pakigsabot. Human ato, ako na siyang gipapauli kay alas 11 na sa gabi ug adto pa siya sa iyahang lola muli. Maloy sad ko kay layo pa intawon siya biyaheon. Unya mangandam pa to siya sa iyang gamit nga dalon. Then pagka July 10, 2021, sayo kay ko nakamata bisag alauna na mi sa kadlawon natulog kay nagtawag-tawag ning sir. Sana all. Pag-abot niya sa ilaha, nanawag siya nga ma-early ang ilang pag-transfer ug posible ugma na dayon. Imbes ga plano nga manglaag usa mi before siya mo transfer. Pero sige lang, naapay laing panahon nga mabuhaton namo. Bisag Sabado, na-report yapon mi sa school kay gitapal namo sa adlaw na wala namo masudli. Nabot na ko sa eskwelahan pero wala pa jud ko'y nadawat na text or call gikan niya. Ibiyahe naman siguro ni nga wala man lang magpakita nako bisan katso. Nang limpyo na lang ko sa classroom og nagtiwas kog panghipo sa akong mga gamit. Pag alas 11 sa buntag na ay nihunong sa eskwelahan nga tulo ka military truck nga gapaingon sa lungsod. Nakita ko nga nigawas si Sir Galang sa sakyanan og padulong sa classroom. Akong gikusi iyang aping og niingon. Abi jud na kog ni diretso na kag biyahe nga dili man lang magpakita nako. Mitubag si sir, nabisi man gud kog andam sa akong mga gamit sa kampo. Maong nihangyo ako nga ihapit ko diri sa eskwelahan. Maadto na biya ako. Pag-amping permi. Tawagi ko og naa kay kinahanglanon na. Ayaw kalimot nga pag-amping sa imong kaugalingon kay minyuan para bati ka. Basta ang importante, Abigail, salig na ko ha. Ya kabalo man ko nga makasalig sad ko nimo. Wala ko nakasabot sa akong gibati pero nakahila ko. Siguro tungod kay mingawon ko niya ug wala na ko'y makauban kanunay. Mitubag ko, "Ikaw sad pag-amping didto. Kontaka ko permi ha. Ayaw sad pasagdi imong kaugalingon didto. Hinumdumi jud nga naa pa ko diri nga gahulat nimo. Kung naa kay makit-an nga gwapa didto, tanaw lang ha. Ayaw ila-ila." Gipakpinan jud nako siya gisulti ato og nikatawa ra. Gigakos ko niya dayon. Gipalakaw na nako siya kay naikog pud ko sa mga kauban nga gahulat niya. Tuod man, sakit man diay sa dughan makita iyang pagbiya. Pero ako na lang giunahon na nga kadali ra siya adto og kahibalo ko nga mobalik ra siya. Lain man pud na siyang trabaho ang madestino og lain-lain na lugar. Pero nisalig man sad ko niya. Ang kabalo ko nga dali ra ang panahon og mag-abot ra sad ni. Mao pa jud siguro ni among kapalaran sa pagkakaron. And whatever tomorrow brings, I just hope nga kaayuhan lang para namong duha. Sa tinuod lang, usa man sad ko sa mga babae nga nangandoy og nindot na love story. Pero og mao jud gani ang gitagana para sa kuha nga mag-agi og ungo-ungo o sa makita ng gugma. Pasalamat ra gihapon ko kay gi-conquer sa love ang fear nga nasa akong kasing-kasing ug hunahuna. And I do hope nga na-conquer inyong fear into other emotions while sa pagpaminaw aning last part. Og sa mga nahitabo nako nga dinuyugan sa mga dautan, I'm no longer afraid, for God is with me. He is with us. I pray nga makapuyo og malinawon sa maabot pang panahon. Labaw na nga naa na ko'y gihuwatan og paabuton. Layo naman mi sa usag-usa pero ang kasing-kasing niya naa na sa ko. Char. Bitaw. Hinuon taas pang dagan sa panahon og daghan pang mahitabo. Pero og kami man jud gani para sa usag-usa, ikalipay jud na nako. Pero og dili man gani, iprenda ko ni iyang singsing, makakwarta pa ko. Bitaw. I hope nga nakahatag ko og maayo nga ending sa inyong hunahuna ug makatulog na mo nga dili magbukot og hapon. Kay ang horror story nako, napulihan man og love story. Kamo manggod, sige mo request og lain na part. Nasulti na lang noon ako apil ang akong sikreto. Pero wala na tay mahimo og yun ani jud ay ang paagi nga makakita ka og hinigugma. Lailahi man jud tag story sa kinabuhi. Hinaot nga wala mo ni give up sa kalisod og kakapoy. Life is a test, ang makasurvive makadaog. Unta mga listeners o mga readers, ayaw na mo pangitag laing part ha. Kay wala na jud tawon ko'y ikasumpay ani. Dinhi ra jud taman ako mahatag. Huwaton pa nako ang umaabot. Pero ganahan pa jud mo mag-request, hala sige. Tagaan na lang tamog ending diretso. Nagkadayon mi ni Sir Galang. Nisugot ko nga magpakasal nami kay hadlok ko pabuthan among balay. Ug nagkaanak mig tulo ka buok. Unya, nagmalipayon mi. Maura na. Bitaw. Dili pa jud ko kasulti sa insakto nga mahitabo kay wala man ta masayod sa atong kinabuhi. What matters most is na appreciate nato ang tao nga nahigugma nato ug na ipakita nato nila nga love sad nato sila. Di na lang ko kutob, salamat ninyong tanan ug amping mo kanunay. Teacher Abigail and Sir Galang is officially signing off. Dungan tag-ingon. Sana all. Way manghadlok dira.